Hello! What's up mga katisoy? So welcome back sa akong channel kasi Purple TV. So wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, so please subscribe then click the notification bell para updated ka sa mga video. So karon tuduan sa babae. 1, 2, 3. Di ba? Say kayo. Karon tuduan ta mo kung saan pag-deadma sa babae ha. So ani ni siya. Una, kanang mulaag ka, anam dyan na. Pag mulaag mo dyan ka kay siyempre, dagham dyan kay mga mga gwapa. So kung ikaw tisoy ka, so ikaw yung una mapansin. So manalita na lakaw ka. Inana dyan yung barog ano, tuduan ta mo. Inana yung barog sa tisoy oh. Mana dyan sila. Anak. Ya. Puot. So, dapat na kay nani oh. Kay ginahan babae pansin madayon kanila na. Inani dai na lang. Manari. Mana mo. Mana man babae. O makita sa mo. Mana man sila. So pag makita masa kuan mo na makita ana din ka. Didmahon din mo na sila, matawag mo na sila. Mana man sila. Tisoy, mana mo tisoy. Ana din mong buhato na no. Ana din kana. Isa ra karing lingi. Naon din mo. Dapat ang naong nimo ano. Para kuan kay mga ana ba. Sa dili kayo kuan ba. Halata ano. So ana pagditma sa mga babae guys ha. Kung tisoy ka. Kung di ka tisoy, ay nang di pag dinadid na kay hilas kay kana. So ana din ana. So ana. So karon duan pud mo tips ko tanawa. Wap tisoy kay ko no. Nahamis kay ko. Duan ta mo unsa yung mga sekreto ani. Kung unsay kaunon para ma-achieve ninyo ang inani kahamis na pag tisoy kahamis pugag pa ni. So karon mato ta sa kung sa ginakaon ako. So siyempre tisoy man ta. So nagtago-tago ka no? Daghan kay mga sagingan para di ta makitaan sa mga chick sa gawas ba. Tago jud ko. So mo ni ginakaon ako. Anong amis kay ko. Oh. Mo ni ginakaon. Kitaon ta mo sa ginakaon ako. Para ma-achieve po ninyo ba? Kaning nani nga putis, tisoy. Nas hamis pa jud. So, araw, muna ang ginakaon no. Gani. So, muna siya ginakaon. Oh. Muna ginakaon ako. Mga katisoy, muna akong ginakaon. Napadre oh. Asa pa? Nadre yung mga katisoy. Kini. Muna siya. Muna siya mga katisoy. Kini. Kini oh. Kani. Mo jud ni, number 1 jud ako ni ginakaon. Lamian kay ko ni. Kani lamian kay ko ni mga katisoy. O siya sekreto ha. So, kung wa mo inani sa inyo ha. So, order lang sa ba. Now. Awa. Stang lami ah. So, kani pod. Kani daon sa palaya. Kani pait man yun pait pero kani wala rin sa kuha ni. Bisik kay mga katisoy. So, auto siya mga katisoy ha. Una lang ninyo ni kung gusto niyo mag-chip.
inani nga kutis. Shout out guys sa Caraga Bex Vine nga mga Bex. So kung gusto mo katawa, muna yung stress reliever Caraga Bex Vine. So, i-subscribe lang YouTube channel. Search lang ninyo. So hindi na nagtapos akong video. So kung gusto mo sa pa yung mga sekreto kung saan lang ma-achieve ang inani nga pagkatisoy, so i-comment lang inyong mga suggestion para tudloan ta mo kung unsay buhaton mo. So like, share, and subscribe sa akong YouTube channel, Tisoy Problem TV. Bye. So yun, mo to siya mga katisoy ha. Sabot mo, mo to yung ginatao na mo to.